Hey there! So, we are setting up para sa amuang family party year start. While waiting for the others. I don't know, saan yung nadiring aside. Hi video. What's inside? Let's know what's inside. Oh. Ay, nag-rehearse ang host. Hi, ma'am. So, how is our host? Nag-ready na ba ang host? I'm a little bit nervous right now. Dili na mo pili ang ka-nervous right now? Yeah, I can feel it. So, about to start. Magulat na lami sa among kauban. They're on their way. Ah! Pati sila! There they are! Woo! Piyangan ng isa. Anak ko! Injured! Ay! Agay! Naku! Dini ka TikTok ron! Happy New Year! Happy New Year! Ala, that's the hairstyle! Wow! Bumi yan ang uti, di ba sa start eh? Hello! Congrats! Champion! Para bagi mga salig yan, partig mga dola-dola kayo. Dada, walang kita! Ay, ito wali! Guwapa kayo ay. Naku! Pag-sure diya doon. Ayan, ready, habo. Oy, andam na ilang square. Nga gift. Ayun na. Happy New Year! Happy New Year. Ayun, among gift. Gift na mo is something square. So, magkakaalaman ni Onya. Mga, murag isa raming napalitan, ane. Isa raming napalitan. Sorry. Ayun, kompleto namin. Yes. Ha? Alagi. Hello, live. Sir. Mawala ko sa yung vlog sa ni ka English. Dapat English. Oh, hi. Collab na to, collab. So, ato na naging Happy year. puti ko. Puti mo nito sa Ang nag-announce. Ano ba puti? Ay, mga ka-ano, kumantir. Ah, minus points. Kailangan na puti. Respector king wait. Dapat puti sa tot, kailan napaputi ito. So, we have... Oh, na posible sa tanan. Ang single dia dili katawa ni. Kisa na. Wala yung kita. Sana mo ito i-replay ko. Lomo. Hindi na ako mag-tiktok. Kasi kang ate. Tararan. Nakita si mo Brian eh. Out. Ako. Mana ka te? Yay. Babae, di ba?
Ay, wala. Ang na-pressure nga MC. Nakasama na ng mutin. Sir na magsugod. Nakasama ng mutin. Napagkampo, ni Tito Roy. Stop. Amo kinday. Dulu baik dulu. Sino ba ito, ne? Biyang na biyang. Itandoan, itandoan rin pa ako. Yan, yan na lang pagkampo. Mingo na. Sige, bata. Taas. Kamu. Ay, na mic. Amahan mong Diyos, balaan o gamahanan kalabaw sa natin. Amen. Amahanin ng mga taknaan ani ang mga boss mga ulipo. Opo. Pasalamaton kami amahan nagaduol liha kanimo. Tungod kay hantod pa niining mga takna amahan. Ani adala pa namo among hulang makinabuhi ug tusog. Opo. Aduna pa kami katungod sa pagtawag diha kanimo. Amen. Amahan nining mga takna magabuhat og program ang imong mga boss nga ulipo. Opo. Makigubanan mo ang matag usa ka namo. Amen. Ilayo sa mga disgrasya o katalagman. Amen. Ilayo sa ikadaot mahal sa among pag-alagad. Amen. Aron amahan mabuhat lang namo ang tanan nga uyon lang sa imong kabubuton. Amen. Nagatong naglaom kami karon takna sa among pagkabuhaton ikaw ang among kauban. Opo. Kining tanan lawan pagkabuhaton sa katungod lawan ni Jesus butong luwas. Amen. Happy New Year! Oh, malay na kaon. Next day. Hindi ako kaon. Para sa tuang opening remarks, since wala man din si Tito. Atong ihatag ang mic sa tuang makagagahong nga Lula. Nana! Yay! Kasi Amay! Sige na. Eh, salamat! Amay, bring me! Hagunoy! Tayo! Tayo sa kanding! Tumali na. Tayo sa kanding! Balik. Ay, tayo sa kanding. Bring me!
Sud man napalitaan na sa gabi. Dahon sa lami ka na siya ibutan sa kuan kanang sabaw. Dahon sa bawi-bawi. Diba, magbuhat ko? Gimon ka mo naman. Diba ang gawin kay umot o murag lansa? Lansa? Wala na siya pa na. Oh, bawing-bawing ni siya.